Oo. Lasyon ra ang merkado. Ara lang mo agi sa iskina sa GM Poultry. O. Kanang diha atong kinguya. O, daghan na kay kog gi-endorse ha. Pagan tanan civilian, gipang endorse na tanan maagian. O, sud lang mo anang gate, pwede na mo mangutana asa ang opisina sa test. O. Opisina sa test. Mo lang na inyong ipangutana. Nagun sa ka, Luchi. Isod na dito, Luchi. Ikaw, Luchi. Isod dito sa sudlanan. Okay, na ni. Okay na ni. Oh, sa ma'am na ko nga naghuwat sa iyahang makina. Wala ka nagbili og number. Okay. Wala ka nagbili og number. Pwede na kumaon imong makina. So, kani siya, oh. Lahi na sad. Oh, ha? Very nice kayo itong makina. Daghan pa jud siya og tahi. Dam. Napa to imong electric guitar na orange. Asan na tong orange, sir? Puwa. Puwa ra akong kuan. How much imong keyboard, ma'am? Sir, baligya ko ning 3.5, sir. Ikaw na lang bahala ani. O, Casio ni siya. Igawas na itong keyboard iguman. Ako na lang. Ako pa man din. Okay. Ano siya, kani siya available sa daghan og tahi. Ato lang siya ipasandig sa tong Casio. Kuan Sir Ed, so ako kahinumdum sa orange nga kuan. Sa orange nga gitar. Saan ato? Orange. Ay katong Les Paul. Nako Les Paul sa balay kuan. Unsay brand atong Les Paul dong? Tesco. Tesco, oh, Tesco. Ara Sir John, oh, murag taod-taod na gid ka nangita ni Sir. 3.5 lang Sir, 3.5. Kuan man niya ang adapter 9.5 volts. Butang ko lang Tesco. Ako ibutang dyan. Baday ka? Kanang ka istorya jud ka. Oh. Kana siya. Sir John. 3.5 na lang na. Amo kuan kana ay 4 media, na 5 media kani 3.5 na lang ni Sir, paliti lang og 9.5 nga adapter. Do adyo ko'y panahon magpalit gyud. Pagit ko ka kuan. Oh, 9.5 nga adapter. Na siya para sustain. Na siya audio in. Oh, Japanese ni pero ma-translate naman ang Japanese ron, wala na gyud problema. Daghan siya og pislit. Working tanan keys ani. Oh. Condition pa man ni siya. Unsay brand? Casio, sir. Casio. Oh, napa Sir Eds. Napa Sir Eds katong Forester. Oh, pero sir, murag dito barato. Kuan mo to sir, ipipon jud to. Oh, ipipon jud to. So, magkuan lang taon sa. Unsa man inyong lain ganahan makita? Sir John, i-PM lang ko sir og mukuha ka ani. Okay, hatag na lang jud ko ni og barato. 3.5 na lang jud. Oh.